So sa ka. Ayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Baby. Sa di pa nakusugtan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit ni naguluhan. My love will see you through. RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa na sayang kaagi ka ron? Magkanayo sa kababae nga taga Tubod Monte Hagna Bohol. Gato matatampo, nagtasingan nga, Baby. Recorded by Radio Mo TV. Day, baby. Ganahan ka mo trabaho og Manila? Ganahan unta day pero isunod pag-adto dito uy kuno kay kaila. Ang akong amo ba? Gipapangita ko niya gikauban. Nako. Unsa man ganahan ka kay Kuyog tas Manila? Ganahan ko day. Ah, sige. Day. Ah, sige. Pananghid ni mama ni mo, day, kung musugot ba nga ikuyog ti ka. Nakaila man ko sa amo anang Layla. Mao ba ma? Oo, uy. Og suhito sa kog Manila na kay dugay man ko didto. Unya masugot ka nga mokuyog ko ni Layla ma. Ikaw, kuyog. Basta kay pag binuotan lang gid sa imong trabahoan, ha? O ma. Hala, mo ni Manila day. O taon, day. Mauna ni. Hala, uy, wala dyan ibaw ino nga naabot lagi ko din is Manila day. Maogyod, day. Ay, dali na, uy. Manakay na taaron may laila ni mga tong amo. Oh, ikaw na'y bahala nga mutudlo ni Baby sa iyang trabaho, ha, Layla? Uy, Layla. Oh, sir. Yes, sir. Huwag ikaw, Baby. Stoy, pagbinutan, ha? Para magdugay ka din, eh. O sir. Dali ara sa panahon day sa, wala gyud ibaw nga 5 na di ko kabuhan din eh. Maogyod, day. Mura lagwa. Unya, unsa man. Ganahan na makakadin, eh. Ganahan, uy. Buutan ba yung atong amo? Maogyod. Kunon sa ilang makaon sa nato. Ah, day kadit sa day ha kay ako sa nintiwason ang akong gisuwat. Para asa din na imong gibuhat na suwat? Sa ako ning kapenpal, day. Ha? Kuya, wagod mo. Nada kay penpal? Da, lingaw-lingaw lang good. Pawas ka laay ba? Ha? Makikita kasi mong penpal? O, day. Kuyog ta. Oh, nga naman. Lain mo sa kayog ako rin mo adto. Kuyugi lang ko. Ah, sige. Kanas aman ta mo adto. Day, huwat lang ta kadiyot ha kay mugawas na turon akong kapenpal. Kadiyot sa kuday Layla. Nga na di ay nga ni aman ta sa pisuhan. Kung sa din mong kapenpal. Piniriso, day. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Hala, uy, grabe kay siya makahado. Syagit gyud ha, masyagit gyud. Nakalitan mong kubi. O makamusultin ako nga piniriso day imong kapenpal. Day, ayaw ka balaka. Kay mga buotan ang mga piniriso dinhi. O naibaw mang kuno ka. Gisultihan bi ako sa kong kapenpal. Naamang gani time nga manggawas ni sila kay mamaligya silang gipangbuhat ng mga kabinet. Mao pa. Lagi. No. Ah, day, di gawas akong kapenpal. Huwatas ako din ha. Kaya ako siyang atuon. Sige tayo.
Kadugay ba yung Layla, uy? Kilaay naman ako pinaabot niya, uy. Hi. Piniriso ni Duol ako. Kagwapa niya. Miss. Hello. Kauban mo ni Layla? Oh, nakailalagi ka niya. Oo, kay uyab na siya sa kong amigo. Ako rin si Ronnie. Ikaw? Baby. Pwede ko makikigala ni mo, baby? Okay ra. Magkamadlok na ko. Wa man. Kay buutan man kagnaong. Salamat. Day, baby! Ato na ta! Ay, Ron, gitawag na ko ni Layla. Ato na ko ha. Sige. Amping mo, be. Og malipay ko kon mapakita ka na kong usap. Ronnie. Mao ba? Naadi nakikigala ni mo dito sa prisuhan? Uday, uy, ni kalat naman siya dool na ako. Buutan na ba siya, day? Dili man gud tanang na preso, day, na aysa. Ang uban, ana, napasanginlan lang. Naluoy man ko ni Ronnie, day, uy. Ha? O niya, day? O sa may plano ni mo? Muduaw unya ko niya, day. Abi na mo, baby. Way kabutangan sa kong kalipay nga nagpakita ka na kong usap. Ambot pa, uy. Naluoy man ko ni mo. Kuan, nga na di ay nga napreso ka. Ang tinawad. Wa magiging ko sa. Napasangin lang ako sa sanga pagpatay. Mao pa. Pag binutan lang yun niya, aron makagawas ka dayon. Ang uwi. Nagbinutan ko din eh. Labi na, kaya niabot ka sa akong kinabuhi. Ronnie, Dako na akong kalipay kon. Hindi mo kong madawat, be. unsay buti mong ipasabot, Ron? Nahigugma ko ni mo, baby. Imo ka kong madawat nga usamang ko ka piniriso. Ang tinuod. Mahal sabti ka, Ronnie. Wa ba ko masayop sa akong nabati? Mahal sa ko ni mo. O, Ronnie, mo na tinuod. Nakagusto sa ko ni mo. Salamat, be. Baby. Ronnie. I love you, be. I love you too, Ronnie. Huwag ka ba magmahay? Ngayon mong gitugyan ako ang imong pagkapabay. Dili ko mahimong magmahay. Kinahikok ko ni mo. Salamat. Kaluod sa akong kuto-kuto. Uy, day! Nagsuka-suka lagi ka. Mabdos ka? Day, Layla. Pagtugaan, uy! Mabdos ka sa? Duha na kabuhan nga wako duga. Mabdos gyud ko. Ang buot mong ipasabot nga. May nahitabo ninyo ni Ronnie? O, day. Unya? Unsaon man na ron nga mabdos naman ka? Kinsay mabdos? Sir. Kinsay mabdos? Ikaw, baby? Oo, sir. O katong piniriso nagkapamabdos ni mo? Naipaw lagi ka, sir. Naniid ko anang inyong mga lihok, oy. O nahibaw ko nga naa kay kairing-iring nga piniriso. Sir. Pahibawa niya na imong uyab nga mabdos ka. Mayo noon kay may umaabot na di kong anak. Unya, Ron. Unsa may buhaton ako ining akong gimabdues. Ang bingi na day. Kay kung makagawas ko pohon, magpuyo na niya ta malipayon uban sa tong anak. Ma, nialagi ka.
Gipahibaw ko sa imong amo sa nahitabo nimo. Ha? Tinuod gid ay ang giingon sa imong amo nga mabdos ka. Initubo man ang tiya nimo. Pangandam ha, kay wag imo larga ta. Ipalayo ti ka sa imong uyab nga piniriso. Kung mao na, di na dito makita ini. Kay mapauliin ko sa inyo. Huwag ko'y mahimo ron. Kay gusto man ni mama nga malayo ko ni mo. Huwag ba sa gabi mo larga na mi? Puslan man nga imo kong biyan. Mayo pag mupuga ko. Ronnie! Ma, di na ko mo pauli sa ato. Ay, paghilom, oy. Dali na. Manakan na tas barko. Ma, sige na, ma. Dili lagi. Ma, dili lang ko. Oh, Wala si Ronnie. Di po ka ginain siya. Ronnie! Bebe, wat ako! Hulog lagi! Ginoo ko na ikaw ang paan ni Ronnie. Ronnie! saka na lagi. Ma, si Ronnie ba? Sakti siya. Ronnie! Wa ko'y nahimo atong tungura gawas lang sa paghilak. O sa kong nahibaw-an gikan ni Layla, kagibartolina si Ronnie. Hangtod nga nanganak ko, o wala ko'y balita bahin ni Ronnie. Dini nilang kutob o daghang salamat sa pagtagani akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalan kaagi ni baby nga taga-tubod Montihag na Bohol. Uban sa awit nga yagi pangayo. Awit nga nagalaan, my love will see you through. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing pagkapos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higalag mga suking tipaminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O magkakaipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Recorded by Radio Mo TV. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba dahil siyang kaagi ka doon? Maganing usa ka babae nga taga Lahog, Cebu City. Nga tumatatampo nagdasangan nga Ali. Wow! Flowers ha? Di nagikan day uy. Ewa ko kay Bauday. Umasay, nakabutang kung di inigikan uy. Uni ako masako imong uyab. May bawag yun siya kay kauban lagod nato siya diri sa office. Na, wa man sa day. Nagduda man gani ko nga siya rin ang padain eh. Kaya wa mag-share reaction. O sa basad, anniversary na mo ron. Ay! Kamu nagyod day. Pagkasal na mo uy. 8 years na good mo. Og sakto na kayo mo sa edad para magminyo. Maubito na akong gipaabot na eh. Nagpaabot na lang yun ko nga, mo-propose siya ako. Di kagit siguro na niya ang buwak, day. Unya nagpag-good shot na siya nimo. At ipag-propose na siya, yes ang tubag di mo. Correct ka dyan. Babe, padungan ni sabay? Langulit na ta? Oo. Asam dito. Dili na ito manuroy. Anniversary ba yaro na to, babe?
Mupauli ko sa'yo, babe, kay gikapoy ko. Oh, mao ba? Ikaw na tikang hatod, ha? Unya, iuli na akong sakinan sa kumpanya nga akong gidrivan. Nga naman ni siya. Nagbinag-uman. Basig. Atik-atik rin iya. Unya, isurprise ko kalit. Hilig na ba kayo siya, ana? Ako ni sabayan, pi. Magpalagot-lagot ko. Salamat sa pagkatod. Happy anniversary na lang. Manaong ako. Ali, kadit lang. Usa man. Oh, seryoso ka yan nang? Ay, mo propose naman ka ni. Di lang ko pahalat, Ali. Ay, pahalat, Ali. Relax lang. Undangon na rin na to. Sakit kaya, Day. Anniversary pa yun na mo. Uy, sumusukod yung rason, Day. Wasi masulting nga, no. Basta kinili na siya. Sakto na na, uy. Parang kaubi niya. Isiya nga nagdi ang 8 years. Basta gini mga lalaki. Dili na ko mapabuang. Ilay angay nga buangon. Nung dili kita. Awalan kong makamove on ko ay. Makabahos na ganyan ko. Day, Ali. Day, dili pa kang pauli. Uli na ta na. Ay, wala lang, Day. Alala ko sa ko. Nakapay mga baby boy sa akong atbang, oh. Sayang. Ayaw ko nung dili na ako mailaila. Ay, dili na gid ka masabayan sa imong trip, Day. Wala gyud ko kasabot nimo. Ay, da. Dili na kapagson nga masabot na ako. Day, Ali. Sige na ko na, be. Babosh! Ampot nimo, oy. Diyan lagi ka. Oh, lagi. Ako na lang isa. Ba na mo? Mahitag lang bar. Sure. Ay, napunta ka na sad ko. Maginahinay ko pa doon sa kwarto. Ay. Oy. Good morning, Sad. Ma? Nabuntaga na sad ka, nak. Nag-uban mi ni Gail, ma. Gikan mi sa opisina. Overtime. Mao ba? Opisina? Unya ingon ana imong gisulop? Mura ka magdanser sa bar. Ug usa pa dinhigikan si Gail. Nagpahibaw nga wa mo'y duty ron. Kay madayon ko na inyong Christmas party sa beach ugma. Dili man kuno ka makontak. Uy, nalutak man di ay ko. Naunsa ka naman, Ali, uy. Nadako na bagkausaban ni mo. Sukad lang ang gibuwagan ka ni Brent. Mag-iningon ka na, ana. Ha? Ma. Basig nagtuo kag wa ko mahibaw sa imong mga kalaki, Ali. Nga lain-laing lalaki ang imong kauban kung malaag ka. Oh, Tarungan na kinabuhi nimo, ha? Kung dili ka gusto, mahiubos ko nimo. pasaylo ako, ma. Ikaw laging usa. Wa ka magdaog, friend? Kinsa masad ako na doon, uy. Huwag masad gani ka magda. Da, hasol, uy. Ngapi ho naon-naon. Hoy. Bago pa kong gihire. Kauban ta sa office. Mandi pa ko magsugod og duty. Unya? Uy. Obvious, anong gusto siya makaila nato ng workmates niya? Pasensyahin niyo ako, amiga, ha? Magawang daga, manggod ni. Hoy, bastos. Max day. Kamo? Gail, o kining friend na akong agwapa unta, suplada lang. Ali. Okay. Medyo awkward, pero ingon na tong head nga ali ko mo tipon sa inyong table. Kay by department mo ko nun eh. Sure, lingkod. Dahil si Brent pa doon, Dre. Siyempre, sarap at tibol. Nasya ang babae, dahil. Oh, ha? Hala, oh. Hi, guys! Hi! Lingkod, babe. Lingkod. Okay, babe. Thank you. Wow, Brent! Pila pa lang kabuwan pero may babe na ka, no? Ha? Ang sam sa inaagil. Single mo. Okay naman sa si Ali. Di ba, Ali? Uy! Siyempre! Huwag nga naman sakit mong kuday. Kontento naman ko sa akong uyab karon. Di ba? Max? Ako? Siyempre! May lain pa bago di ay. Excuse mo na ha. Magkuha ko mainom. Mag-inom ito maayo aron ma-enjoy ta. Okay lang. Asa si Gail?
Minakaw kay na emergency. Sige na siya, sukag mayo. Aron na, mato na tika. Oops. Nalipong ko. Ay, sakit sa ulo. Ang akong cellphone. Ay, kadagan bag miss call. Napay mga message. Oh. Hi, Ali. Si Max ni. Salamat sa paghatag sa imong number, kapi. Oh. Ha? Kinagan ako si Max akong number? Ali, sige na. Please. Sugtan ko. Pila na kabuan nga nanguyab ko ni mo. Dili palagi ko ready, Max. Excuse me ha, nainanawag. Hello, Nay. Wala ka ma-duty. Sa mukha ni Max, uy. Na ako'y kilakaw, uy. Ay, wala magkakaroon pa na niya, uy. Sugtan na lang po day. Tarong ba kaayo na? Pinangga pagit kaayo ka. Ay, dili palagi ko ganahan mag-uyab-uyab, Nay. Basig masakit na sad ko. Oo, sakto ka. Buotan si Max. Dili siya lisod mahalon. Pero dili pa ka ready mo commit, mao ba? Nay, nahibaw ko nakakita kag unsa ka maayong tao si Max. O unsa ka niya ka-love. Dili ni mo siya ka-fling-fling lang. Nanguyab si tarong biya ni mo, ha? Parang dili ba ni mo hatagan og chance? Basin ba og naa kay feelings para niya? Unya, gidinay lang ni mo si mong kaugalingon. Day. O, ikaw. Basta ayaw ko pakita nga magmahay ka, ha? Kung mo surrender na si Max sa pagpanguyab ni mo. Oh, Day. Ay, ahak Miss Gail, uy. Natando manuon ko siyang istoryada. Pero, gano'n dili man mawa si Max sa akong manakuna. Hatagan ka lang ako isang chance. Asa man ka si Max? Huwag mo ko kita niya. Ay, Christmas party? Sa beach ta. Karang na team building sa beach gihapon ta. Yun yung tigdagat tong head, uy. Uy! Oh, Ngano ka, uy? Kalayo ba di mo pang lantaw? Nakikipangita? Hi, Gail. Hi, Ali. si Max. Musutil ko niya. Naman siya ka ba babae? Akong uyab, si Lorraine. Babe, si Gail o si Ali. Hi. Uyab. Doy, makiwawa man gihapon ko nga matawag ni mo, babe. Basig, pariha ka sa ubang laki, ha? Pero, siyempre, huwag ako magmahay nga nihatag ko og chance ni mo. Pag-ana na, babe. Og ay kabra ka. Dili ko pa niya sa bang lalaki. Ampingan ka. Eh, pagkaslan pa di ka. Oh, aray, uy! Salos ka no? Nagmahay na ka sa. Day, Gail. Huwag yun masayop si Gail. Nagmahay ko nga nung wala ko atagi og chance si Max. Nagahadlok na ako nga masakitan pagbalik. Wala ko kakita sa effort ni Max diri na ako. Daghan ko og gustong isulti niya. Pero, why na? Ini na lang ko kutob. O daghang salamat sa pagdaghan nining akong tampo. More power sa RNN. Glenda, Yes, babe. pwede kong gigstoryaw niya ni mo, human sa tong chef. Importante lang kayo. Sige. Oh, wait. Murag seryoso kay ka. Okay ra ka? Oh, basta kinahanglan nga magstorya ta. Oo, sige. Buwag na. Buwag na ta. Ha? Time pa sa makalitan man sa tanim mo. Seryoso kay ka? Nganong nag-joke ka diya, oy? Huwag kong mag-joke. Seryoso ko. Buwag na ta, Glenda. Vincent, ngano? Usay rason. Okay raman ta, di ba? Ikaw okay ra ka, pero ako, dugay ng dili. Unsa? Dugay na ko gusto nga makigbuwag ni mo. Kaya wala ko makasabot sa kong kaugalingon. Ug na-realize na ko nga wala ko'y feelings para ni mo. Vincent. Ayaw na si Kigilak, uy. Sakit po't baya, day. 3 years baya, me. O lagi, 3 years unta.
Pero sayo naman kayo siyang nilatkaw ni mo. Maong ikaw, move on sa dayon. Hindi ko matuo nga wala siya love na ako. Okay na kung unta, mi. Nikalit lang yun siya. Kung tanaw ni mo nga love pa kaniya, no? Bawsi! Paselosa. Pasiloson. Oh! Pangita og lalaki nga... Ako. Ay, Ako. Gamita ko. ay wow. Ganina rami nagtabi din karon pag yung kanitingog kay busy kasi mong cellphone. O usa pa, dito magselos ni mo kay nabaw siya nga suot kita, Ralph. Diya ka na sayop. Mas matandog ang iyang garbo kung may bawaan niya nga ako mo'y mauyab ni mo. Masa man? Game? Sige, game. Nagsigi og tanaw si Vincent din sa akong table. Taan pala gigit ko. Napagit kay gusto na ako. Hi, Han! Hi! Recorded by Radio Mo TV. Uy, sayang nga! Wa ko makakita! Isiga ko ng mata ni Vincent. Ang di mo siga, no? Dahil sige di mo siga iya mata sa lips mo kunin mo gikisan. Natural, katuan di Hoy, ba? hoy, hoy. Basig asa na napadong inyong pagpakaaron ingnon, ha? Basig ma-inlove mo sa usag-usa. Di ko na mahitabo. Awan mo lang kayo ning Glenda. Di ba ka ni ma-in-love na ko og madugay na? In your dreams. Ralph. Hi. Yes, ang si Tuyo. Walang. Gusto na kong makakita sa kong uyab. Nayabag naman siguro ka sa? Hoy, di ta kinahanglang magpakaaron ingnon kung wa si Vincent. Ako lang gibuhat ang akong duty isip uyab ni mo. Sleepy naman ko, oy. Good night, Han. I love you. Hamaw. Sige, bye. Yabag tawahan na. Good morning. Nagunsa ka din uy. Ikuha ka para dungan ta ka sa office. Gi-career kid ni mo, no? No need na. Ako rin mo adto. Ikaw ra. Unya di ka mahibong ang makakita na to nga nag-iyahay ta gadto sa trabahoan. Mas mutuo sila kung makita nila magdungan. Hinuan side. Sige. Tana. Noon sa Minister Ralph, kalit mo lang awa na manawag. Ay, busy siguro. Ano day tuod nga mangita man ko niya? Nga dili man mi uyap. Kahanggaw kinako eh. Absent lagi mong uyab. Sa may labot ni mo? Di ba, Guglinda? Nagipasilos ko ni mo. Mao ba? Muna pagtuon ni mo? Muna tinod. Ug sakto ka. Effective ang imong gibuhat. Nagsilos yun ko. Undangan na ng pagpakaroon ingno ninyo ni Ralph. Ug balik na lang ako. Vincent, love na ko si Ralph. Ug dili ko gustong pasakitan ang tarong nga lalaki para lang sa tao nga parehas nimo. Glinda. Ha? Nga nagisultihan man nimo adto. Nakigbalik ta hinuon sa nimo. Mao man ay gusto nimong mahitabo, di ba? Maong gipaselos ninyo si Vincent para makigbalik sa nimo? Oh, pero... Dayambot pa. Huwag ko malipay. Palahit na ba? Oh. Si Ralph ba? Mga ding absent siya.
Wala ki siya manawa kung mo-chat na ko. Ambot lang. Sige, tawag. Undangon rin na to. Glenn, Ralph. nagbalik na si Vincent na mo, di ba? Oh, pero wa ko masugot. Unsa? Nga naman. Ganda ako ina nga. Na-in-love na ka na ko. Um. Ayaw ka. Kaya igor akong nitabang ni mo. Pero bisa gamay. Wa ko'y gusto ni mo. Ralph. Puko ka, Glenda. Huwag ka maguna-una. Nahibaw man ka nga nagpakaaron ingnon ra mo, pero nga nung nituo man ka niya. Anong nadama kasi ang mga gibuhat ni mo? Ngano? Ngano na in love ko ni mo, Ralph? Ngano? Late lagi ka. Wala hinoon mo mag-abot ni Ralph. Dini si Ralph? O, Day. Naghatag sa iyang resignation letter. Effective immediately. Unsa? Ug abi ni mo. Luspat kaayo siya, Day. Unya, nagdalik man to siya glakaw. Unsa? Unsa man. Sis, quick question lang. Kung mananalo ka ng maglalaan na rin ako para sa... Ralph, i-on na ko ang camera, please. Gusto ko makakita ni mo. Glinda. Ralph, please, ka mo. Please lang. Ariyan na ko. Hospital? Ralph, unsa ni? Ngano ka? Unsa sakit ni mo? Hindi na kinalang may baw ka, Glenn. Ayaw paghilak. Mag-uwan ko kumuhilak ka. Ano giingon mo ko ni mo ini, Ralph? Kung ano sana in love na ko ni mo, gipasakitan sa ko ni mo. I love you too. Lain na sa lang binuang, ha? Wala panahon para magbinuang ko. Kapoy na, Glinda. Tinuod nga love ka. Dugay na. Ug ang atong pagpakaroon ingnon. More paagi para mapakita na ko nimo unsa ti ka kamahal. Ug kung unsay deserve nimo. Bye, Glenda. Ralph, ay magbinuang ba? Ralph, mahal sa tika. Naginahanglan ko ni mo. Love kay tika. Please, please, ayoko biyahe. Ralph! Sakit lang unahon-naon, nga nakita na unta nako ang lalaki nga tinud-anay nga nagmahal og nagpangga nako. Pero nibiya ra sa di ay hangtod sa hangtod. Karon, single ko, ug wa ko'y planong musud og relasyon. Kay hangtod karon, wa pa gihapon ko maka-move on. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagkagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mangaygalan kaagay ni nakasit siya. Sa awit ngayang gipangayo, awit ka na kalohan, kailangan ko ikaw. Ang kaagi gibahatan na duwa sa radyo, ni Carol Marie Hikain, ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas.
Kamuusab mga ikalag, mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ninig tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipadasa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, nakang salamat sa inyong pagpaminaw. Recorded by Radio Mo TV. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Talisay City, Cebu. Nga tumatatampo nagdasangan nga Jan. Ay nga nung magpagahi-gahi pa man sad ko. Ang tinuod, paano sa kunin mo siya? Nga sa ato pa, imo na kong gisugot. Oh, uyab na ta. Salamat, Mari. Dagan kay salamat. Mo, Bobby? Uyab din mo ni Marie. Oh, Odo. Yan ang kita kong gisugot. Aw, mayo, noon nga mag-uyab na ka. Karon maminyo na ka. Ha? Minyo, good. Ang someday, maghuwat ang matiguang kang ulitaw. Sa ato ba yung mga barkada, ikaw na lang ang maminyo. Mao lagi. O karon kay may uyab naman ka, mas maayo tingali nga magminyo na ka. Do, Ha? Magtipon? kana ko na masugot ka. Nga naman, dili da ikaw magpakasal na ako? Magpagkasalman. Pero unya na ko na, may igo-igo akong kwarta. Gamay pa mga akong tinigom. Mao ba? O na, Mari. Huwag akong gusto nga, magtipon ako na ta. Kana ko masugot ka. Okay naman. Sige, magtipon ka. Maura di mong ihatag na ako? Kagkamay ini? Day, pasensya ka ha. Saon, gamay naman kong kitas pagpatupi ko. Gamay na nagpatupi. Pangitag lang diskarte, uy. Ay pagsaligan ng pagsigig panupi ni mo. Gambay na kay kagkita. Day, Hinumdumi ha. Duha namin nga imong buhion. Unya, gigatas pa ng atong anak, maong paningkamot. Bay, anong luyam ka? Nag-away mo sa mga sawa? wa man. Pero, gikuwangan siya sa kwarta nga, agihatid niya kadadlaw. Aw, anak na bay. Kay saon may bata naman ka. Maulagi. Mangita ko lang diskarte do. Sa mga diskarte ka. Inikaw to. May nga naman kini atong barbershop. Idahi ko na akong motor. Maghabal-habal ka? Oh, obay. Pero, inikapon, manupi ko balik. Yawatan lang ba? Mapunaan akong kita. Aw, sige bay. Ikaw ang may baw. Maudi, ay, nadako-dako na ning imong gihatag na ako ng kwarta. Nag-sideline na kagkabal-habal. Oh, oday. Mayo noon, kaya daga na kay tagkuwang dress bayo eh. Wala sad ko make-up. Oh. Huh? Ay, sigam ng mata ni mo pag ingon akong make-up. Kuan ba? Kinahanglan ba gud nga mag-make up ka? Nga, niyaram ka din sa bahay? Hala dyan, uy. Kami mga babae, kinahanglan intawon ni arte sa among kaugalingon, uy. Kaya kung magpasagad lang mi, wa mi arte, malusyang intawon mi. Mo na nga magpalit og pangarte. Mari. Mingaw na. Gamay na ko kitas pag-drive. Mabalik ko sa shop. Kay hapon naman sa ba. Basig na daghang mo tutok pero. Uy, naimi para. Biyahe ka ba ya? Oh, oday. Kuharing helmet oh. Ay, salamat. Nakasakay na gitaon ko. Asa mga pato day? Diara sanahan ko ya sa ikatulong eskina. Okay. Asa man inyo ha? Dili lang ko, kuya. Lugar lang ko. Taga din ka? Dili, kuya, uy. Taga Butuan ko. Narbaho ra ko din eh. Oo, mo ba? Sa may trabaho ni mo? Yaya o bata ya. Ang ako rin bayad, kuya, oh. Salamat. Pwede ko mayo sa imong number, ya? Nga naman? Usahay, suguon magul ko sa akong amo. Nya, maglisod kog sakay ba? Pwede ikaw na lang akong kontakon. Kay sa akong tanaw, buutan naman ka. Okay na, wala problema. Ilaylas na tao eh. Oo, di ay no. Tawagan ako og Joy, kuya. Ako sab si Janjan. Hatagin ako sa imong number, kuya, be. Kay hatagan sa panako sa akong number.
Si Joy, mitis ako. May gani kay, huwag makamatas maristing sa cellphone. Ay, Kuya Jandan. Nagmata pa ka? Pwede ta mag-text-text. Willing nga ni Batada. Matulad. Artiha, sabi mo kuya, uy. Ah, nga naman. Ang, wa man ka ma-reply sa kong text ni mo. Oh, kato day. Nakatuhog na ko eh. Maudi ay. Sige na, dali na. Sakyan na. Asam ka pa to dun? Sa Minglaniliara ko kuya. Kay naigisawang akong amo. Bay, kumusta yung mong biyahe? Okay na do. Usay mo, kitawag na ko. Kung na ipasahiro nga manuin niya, pagkapinan ko. Agwan talo sa saon. Inay mga tong manupiron. Di ba kasi siya mo? Maulagi. Uy, oh. Isa mo nang nawag. Masawa? Dili do. Isa mo day? Ako na yung suki ka pasahiro. Hello, day. Hello kuya. Pwede na magkita. Oh, naon sa di ka? Ay, alam ko kuya. Naon sa lagi ka? Basta rin alam ko. Importante kayo. Oh, sige. Asam ka na pi... Abi kong naunsa na ka. Gibogan mo kasi mong uyab. Nya, gilak-hilak na ka. Nanawag pagka ka na ako. Ang angbi. Huwag man ko lang kasambungan. Ikaw naman kuya. Kaya na-close naman ka na ako. Huwag ganong nagbuwagan ko na mo. Ako ba siya nasakpan? Nag-chat-chat siyang ex. Una ka nag-uli ba din sila? Mauto nga ako nalang gibuwagan. Bisag sakit. Pastila ni mo. Ay, pagulguol eh. Ayaw paglakilak. Nadigang lalaki niya. Dali, kuya ginaw ta. Asa man ta? Pagkadagan lang tas motor, pangin. Aron na, mawa na yung kaguol. Mas man, nawag ka trabaho doon? Wa, kay off man ako. Nya, okay ka nga. Pagkadagan lang tas motor. Sige kuya, para malingaw ko. Panggunit ha? Basi mahog ka? Huwag ako sa kunin mo, aron dili ko mahog. Bahala ka, oy! Dito ta sa hangin, oy! Kisa to babae nga imong pasakay-sakay sa motor dyan dyan? Ha? Si kisakay ba? Naay nakakita nimo nga may giampas kuno kang babae. Unya grabe nga kadakos nimo. Awa, ako to pa sa hero eh. Niga ko sa to, aron dili mahog. Pagtarong gid ha. Kay kung nagbinuang gani ka, unya may babae ka, biyaan tagid ka. Dan-una kong atong anak. Mari. Nanawag ba lagi ka? Nga naman, dili pwede. Okay naman. May toyo ka? Gimingaw ako nimo. Anong gimingaw man ka? Basta lang, gimingaw ako nimo. Magkita ta kuya be. Joy. Joy. Mingawan na pa nimo kuya oy. Joy, gigakos magkukunin mo. Gimingaw ako nimo kuya. Joy. Naunsap ko. Sabi kong ibati ka to ni Joy. Di na ko malimot siya pagkakos ako. Pasilo ako. Wa niya ko tuyo ah. Kalit lang biturong kini pagbati ah. O kinaot ka masabtan ko ni mo. O gira kuya oy. Nagasabot man ko. Pareha sa gatong kipati. Love sa ka na ako. Joy. Wala kuya, love sa ka na ako. Sa una ra, ganahan na kay ko nimo. Nga sa ato pa. Kita na. I love you, Joy. I love you too, kuya. Joy. Kuya, hinaya. O, babe ko kasuway, Eli. O sila. Ako rin bahala. Ano mahilap mo ka? Ang bisig mo katawa ko. Nasakit man. Yung alam, magod na. Basta primero. Sama na dyan, uy. Anong wala ka magkuya na ko? Waring angay, no? Nakuha na ka ako ni mo. Ginawa ko. Masamay kong gibuhat. Nagkasakos kong asawa. Nagpadakos kong kahuyang. Pasilo ako, Diyos ko. Unsa? Imo kong pagkuyugan sa inyo? O, dyan. Mular gaman ko karon sa sunod semana sa amo, sa Butuan. O gusto ko nga, ukuyog ka na ako. Kay, aron makailakas ko mga ginikanan ba? Ipalailati ka nga akong uyab. Doy, sorry kayo. Ha? Dili ka makuyog na ako? May isulti ko nimo. O ginaot ka, hisabtan ko nimo. Unsa man na? Minyo ko. O may usa ko ka anak. Unsa? Salbayos! Sakit na na! Sakit na na! Iwan ako pagkababae! O yan na pagkamusulti ng minyo, dahil ka! Iwan ako gabi
Sorry, Joy, sorry. Sakit ko mo kahuyang. Pagkatay ko nagkagusto ka na ako. Pero, huwag ka binuangi. Tapos na huwag ka pa musli. Magkunin mo. Pero lisod kayo kung di kayo kong piliun. May anak na ni. Mau, sorry. Ato na yung tapuson. Magbuwag na ta. Bata ka pa. Magkakita ka pag lalaki nga parang gini mo. Iampo na, Joy. Usbon ko. Sorry. Gisikitan si Joy sa akong parang buwag. Pero kinanglan nga ako siya buhian. Dili mahimong komplikado akong kinabuhi. Kaya di mo, Joy, kung namati ka bang karoon na, panginaot ko, nga magkakita kang lalaki nga parang gini mo. Dinin lang kutob. Salamat sa pagtagali akong tampo. More power, Sarah Men. Dong Jan, ayaw lang sa tingaling eskwela ron. Absent lang sa. Yan naman mo. Wa man tayo sudan. Wa pa man mauli si papa ni mo. Manguha man kuno to siya og kwarta siyang amigo. Malalag, way sudan mo. Magsudan lang kong asin. Di lang kong absent. Jan. May gani kay sa'yo merong gibuhian. Magdali ko pa uli aron makatabag ko naman sa trabaho sa bahay. Ay, ala, ilo. Naputulin na yung sinilas na. Lugo na. Wala ba kulain sinilas? Oy, di naman na ito matahi dong. Kay, putol naman yung duha kagahong. Palitin lang kulain sinilas pa. Sa ilo, agit ko anak. Wa agit ko ikapalit og sinilas nimo. Kay, nakakwarta ko ganiha. Ego agit yung ipalit na tuubugas. May gani kay nakakita ko lain sinilas na akong giparis sa sinilas nga wa maputol. Ay, manalang ni. Kaya na ako sinilas. Balag di paris. Hoy, Dan! Oh. Nalukuyan ni mo eh. Di mo na pares yung chinilas. Nga, gitan pag yung usa. Luya bata! Kung magwilain sinilas, kaya may kapalit si Papa. Ako pa ni mo no. Mundang lang kasi mong pag-eskwela. Wawa na oy. Malanag, di ni paris ang ako sinilas. Biskwila lang ko. Alam mo, pangilabot na ako. Pasagdi lang ko. Ay, pagkadali rin nilabay sa panahon sa. High school ka na, dude. Maugid ma. Wala lagwa. Oh, sige lang dong. Maningkamot ko nga, maka-eskwela ka gyud sa college. Salamat pa. Kay ako sang isaad ninyo. Nga magtinarong ko sa kong eskwela. Nga mula pusgid ko. Karon nga college ka na, anak. Pagtarong gud in taon sa imong pag-eskwela. Ayaw gud in taon pagpada sa imong mga barkada. Ay kabala ka ma. Akong isaad nga magtinarong ko sa kong eskwela. Salamat anak. Kay maningkamot mi si mama nimo nga masuportahan ka namo sa imong pag-eskwela. Kapoy mo sa din mo college ta. Dakagitunanan. Nya sige lang isang. Mag-research lang ako sa di pa kong pauli. Ay, uy! Ay, sorry miss. Umar na ko tuyo Nabanggaan tayo noon ka. Okay ra, oy. Kung masig ko magtanaw sa kong gilaktan. Ito na siya. O, para bang bihana? Ano ko na, May nung kumakapangutan na siya panganda. Ano sama ko? Di naman ako makalimot sa babae nga akong nabanggaan. Pagsige naman ako kunahuna niya. Niyabag na matingali ko. Jan! Oh. Siga pa man lagi ng suga. Katungog na, uy. Oh, ma. Matug na ko. Di na ko'y gamay gibuhat ka dit, ma. Ugma, kinahangla ako mailhan ang pangalan ng babayana. Di ko may mamasayap. Siya ka na. Katong babae nga ako nabanggaan kagahapon.
Bahala na. Ako siyang doolon. Pakikila-ila ko niya. Hi. Ayaw kibuong ha. Nga midool ko ni mo. Nahinom pa ka na ko. Oo. Ikaw man itong nakabangga na ako gahapon. Oh, nga namiduol man ka na ako. Gusto lang ko may baho sa imong pangan. Ako di si John. Ikaw? Mary Ann. Abi ni mo, nalipay ko nga nagkasuod na. Abi na ko maldita ka. Maldita man ko sa mga taong magbinuang na ako. Pero ikaw, nagtinarong man ka. Ano man minagdita man ko nimo? Salamatan. Kining may isulti ko ni mo ha. Ayaw lang kasuko. Nga nung masuko man ko. Dili man ka na binuang. Ano sa man na? I love you, Mary Ann. John, Kung mani tinuodan, suka na doon na banggaan ka. Magsigin lang ko na una ni mo. Mao nga, nangitagi kong pagi nga magkasuot ta. May paglaom ako, Ann? nga nung malimod man ko, John. Ganahan man sa ko nimo. Tinuod. Nga sato pa. Imo na ko gisugot. O, John. Ako na kang gisugot. Salamat kay Mary Ann. Gawagi ko ni mo pantusag dugay. Salamat kay kayo. Lialas panahon, no? Walang hibaw 1 year naman ita. Maog yun. An, karong sa simana ba? Simbreak man na to. Asa man ka? Mupauli lang ko sa amo, John. Standby lang sa akong adto. Sige. Kay musuro lang niya ako nimo dito sa inyo. Naman ko yung address nimo. Kimingaw naman kong Mary Ann, eh. Ingon din ni Mation kung may uyab na ta. Mingogi ko niya da. Madto ko sila ha. Di na magwanta na. Mingaw na kayo. Oh, ganun niya aman ka dyan. Gimingaw mo ko nimo. Wala mo ta kami ani din, he. Nansa di ka? Mura lagi kag nadlok. An? Tara, Oh, manuri makata. kinsa na siya? Iyak mo uyab. Unsa? Han, kadiyot lang ha. Makikisulti lang ko kadiyot ni John. Unsa yung binuang? Uyab to ni mong laki ha? O, John. Ako siyang uyab sa una og nagbalik ni mi. O gusto ko nga magbuwag na lang ta. An? Di. Maluwi ka. Dili lang ta magbuwag. Wa ko makagusto ni mo, John. Mary Ann. Mo ni tinuod. Wa ko mahigugman nimo. Ako lang kang gisugot kay gusto na ako nga magselos ang una na kong uyab. Gigamit lang ka na ako, John. Ug karon kinagbalik naman ni. Ayaw na pakita na ako. Mary Ann. Anak, ayaw gud pag-iningon ni Ana. Tungod lang sa usa ka babae, imong iamong ang imong kaugalingon. Pila nakaadlaw nga wa kay tarong kaon o. Kaon na. Kisakitan lang ko sige buhat ni Mary Ann ako, ma. Siya pa untang una na akong uyab. Pero iyan lang kong gibinuangan. Kaya na nimo dyan. Nahinumdum ka sa elementarya ka pa. Daghan ka og mga kalisdanan nga naagian. Pero nakaya ra nimo. Usa ayaw iamong ang imong pagtuon tungod lang sa usa ka babae. Karon sunod si Mana abli na sa klase. Kalimti ng babayhan. Maoy atiman na ang imong pagtuon. Gusto si Mama. Nga naman tuod nga magpadamang ko sa kong gibati. Kalimtan ako si Mary Ann. Huwag may akong atimanon ng akong pagtuon. Yes, abi na gid sa klase. Yes! Usa na katuig ang kuwang. Bawa malagay ko sa kong college. Yes! Hi, John. Oh, Mary Ann? Pwede ta magstorya? Magbalik? O, John. Gusto na ako nga magbalik ta. Kaya nagbuwag naman misa kong uyab sa una.
Mao ba? Sa una, dali ra kay ko nimo gibuwagan. Kay nakigbalik ka sa una nimo uyab. Bisag yun sa kanakog hangyo, nga dili ta magbuwag. Pero imo gi kong gibuwagan. O karon abi kay gibuwagan ka naman si mong uyab sa una? Makigbalik ka na nako? Sorry. Pero, John, mahal ti Japon ka. Mahal sa ka, Marian. Pero, pasaylo ako. Dili ko makigbalik na mo. John, Di na ko gusto masakitan pa, an? Dili na ako mag-uyab-uyab. Mo-focus lang na ako sa kopag eskwela. Kay gusto ko makatabang sa akong mga ginikanan. Paga, sorry. Dili ko makigbalik na mo. John. Gusto ni Miriam nga magbalik kami. Kay lagi, wala naman siya uyab. Pero hugot ang ako pagbalibad kay gusto ko nga makahuman sa akong college. Kung makatabang ko sa akong mga ginikanan. Din na lang kutob, daghang salamat sa pagdagad ni akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mana. So sa ka. Mayong adlaw sa talang suking tigpaminaw nining handumanan sa sakawit. Ingon man sa mga artista nga may magkataog kinabuhi. Nining akong sugilanon. Tagwala ko sa pangan nga Dave. Apan sa dili pa nagusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi. Palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Dodong Charing. RMN Drama presents Handumanan. So sa ka. Ano ba daw siyang kaagi karon mo kining usa ka lalaki nga taga Konsolasyon, Cebu City. Ang gato mo tatampo, nagkasangan nga, Dave. Dave! Ano? Mapart, kadit lang. Asa naman sa mong andoy, Dave? Kanang imong ilaan, no? Imo palagang itabang na ko dito sa karinderya. Malipay pa ko. Sunod na lang, ma. Ay, wag yo'y paingna ng idyong kalaagan, Dave. Di yun mo madato, ada. Pahimos mamis ka ba taon ma? Ato na, ma. Bye. Ayahaya ng inyong karinderya, part, no? Takong igagi. Ay, ilam gay masukit ni mo, anang. Kada adlaw, ilam medyo yung masukit ni mo, ha? Amaw ka? Ayaw, masakpan ko, mama. Tag-asa ba kayo nagkuko? Magmusi, arabag hapon na, bisig ulit taon ako. Ha? Grabe ha. Unli boy, unya. Dusiong gyud Hindi na nagdas, mama. Pero pinangga kay ko anak. Siyempre, ikaw ra kung usang laki, good. Nya, kamangkuran pagid ka. Mabitang may bisag magbagutbot na kung magsigi kong pangayo. Pero magsigi sad kukuot sa bulsa. Mao pinangga sa kay ko anang mama nak. Ikaw unay bahala din sa tindahan, ha? Kay mangumpra ko. Anaaman sabsi naglusing. O, ma. Ang kwarta, Dave, ha? Dili ihurot og sukli. Ha? Grabe, ha? Nala, ato na ko. Di ko magdugay. Babay, ma. Daglami, ma. Sapa diha, ay. Murag kag bata. Ato na ko. Laaya ba din, eh. Kung mabiyasad ko, magkasaba na sa kong mama. Hindi pa uli adto. Ay, duwan lang kong tablet, eh. Excuse me? Oh, wow. Guwapa. Naghayang mo katabang din sa kasenderya? Wow, sexy. Mga playon ta ko. Ha? Oh, oh. Salamat. Kanas ako makasugod. Ha? Ako di ay si Sheila. Unsa ka kini? Dave, anak ko sa tag-iya. Mao ba, sir? Dawat na ko, sir? Dave na lang. Ayun lang pag-share na ko, eh. Oh, dawat ka. Kaya agay, ma. Gay ka karon. Gabuot-puot ka uro yung panawat nga wa ka masuhit og kinsa ng bayhana. Buotan mo si Sheila, ma. Ganong kahibaw man ka. Gwapa man, sexy. Kahalhal ka lang. Daghang mangingilad ka mga hitsuraan oy kanahan. Agay, gusto na mo. Ato lang kung siya yan. Luoy mo sa kayo. Kung nato balibaran. Nadawat ba na ako si ganina. Kunya akong tingnan nga pabalikon lang kay waman ka ganina. Abot ni mo. Lang, sir, ha? Si Sheila. Sexy na ganyan yung mag-miniskirt, eh. Nagsige na yung tanaw niya ang mga customer nga mga laki na. Hi, Dave.
Hi, si. Di anong bayad anang usa ka lamisa o? Pila may makuha ini? 185. Okay. Diyan ang sukli, oh. Ang akong kamot, uy, buhiin na. Kitan gani kang mama ni mo na. Laak daw niya inig panira sa tindahan, ha? Asa man tang? Ikaw, asa man ang mo gusto? Dave, ayaw pa. Manlayog man ka dito. Dili pa ba yata uyab, ha? Dili pa dito uyab ini. Nag-kiss ka ta. Ilit po, oy. Panguyab isad kong kamay, oy. Ay, sorry. Uyab na ta, ha? Okay. Ayaw pa. Sabdi lang ko din. Ayaw di hapon. Nalamian mo, oy. Hot magkay ka, oy. Good. Ayaw pa. Ayaw pa. Conservative ba yung gamay? Bisan gisugot ka dayon, pero wala magpasapot nga. Ihatag dayon ko ang tanan ako, Dave. May gusto ni kayon. Sa tanan. Sheila. So, respetari ko. Sheila. Kugihana na kung di mong mabantay sa inyong tindahan, bay. Ano saan ka nabutan? Sapa, uy. Sumuka na mo, uy. Ibaw na ka, bay. Muna siya, Sheila. O, bay. Hinaya lang na yung tingog kay matong kanta. Huwag pa tinuuda. Wow! Sexy! Igos kay short, bay. Ayaw, anak, bay. Uyab ko nang imong kitaghuyan. Uyab na mo? Dili nga, Ako na gud ni. Ayaw ko ni mo, bay. Wala igsoon, bay? Wala igsoon? Ako na tabi. Basta ni guwapo sa to. Nya, sexy sa ang manghod na to. Wa man ay ang magtindira karinderiya, bay. Na mong uyab. Himus kayo. Nya, guwapa. Long hair o... bagtakon lang siya gamay. Pero, kasog legs, Ay, eh. ahak ba ni mo? Nagsige naman nagkagtutok sa pong uyab. Siya man lang imo. Kadaw, sabi mo ba eh? Ikilatis lang na nako para ni mo. What? Bastos! Oh, si Sheila. Dili lagi kay ay. Ikaw mo na ako sampot. Sa? Bay, kakalma naman Hindi tag-away ni Tawhana. Karoon ka na. Hoy, bay. Unsa man na imo, bay? Kung kay batasan. Sorry kay bay. Unsay sorry? Nangumot kag sampot sa kong uyab. Unya sorry? Oh, uyab din ni mong bayuta. Usa? Kisay bayot? Sa? Wari ka may bawa bay nga bayot na si Sheila. Aw, Samuel. Oh. Dito mo ko na siya trabaho sa oras karinderya sa doon sa mong gitrabahoan nga construction sa una. Tabilan? Bay, ayun lang, good bay. Sir. Simpat na lang, sir. Ikaw ba? Di pala na kung kailay mong inahanay. Kalamay na mo. Sige. Saan ka ng bayot niya? Bay ko ba? Naugawan mo ba yun? Ay! Naunsa mo din, he? Unsa to, Dave? Puwa ma. Bastos ng Tawhana. Gingan lang og bayot si Sheila. Human kumutang sampot. Ay, ikaw man sampod sila. Makita naman pong kaag ni mo ng imong short good. Mao nang mabastos ka na hinuod. Sorry, Ed. Sorry, ate. Api kong naunsa na mo din, he. Sheila. Kailan mo tinuod itong laki, ha? Aha? Aha? Tinuod itong gisulti sa lalaki? Bay. Unsa ko na? Mas maayo maning maklaro ang tanan bay kung sayo pa. Kaya kung uyab na mo, di maayong mamakak siya ni mo eh. Diba, Sheila? Si. Ayaw paghilag. Ay kabala ka. Huwag ko mo tuwa siyang isulti. Mahal mo ko ni mo, di ba? Basta nawaton ko ni mo kung sa managtinood akong pagkaan ko. Ha? Pero nagang isulti, Dave.
Nailad ko sa kagwapan ni Sheila. Kay murag isig tinuod nga babae. Apan, ako na siyang gibuwagan, human ko masayod sa tinuod. Bingin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mga kita mga hikalang kaagi ni Dave nga taga Consolacion, Cebu City. Uban sa awit ngayon kapangayo, awit nga nagalahan, Dudong Charin. Ang mga kaagi kibasa nagduhat sa radyo ni Martis Barba Alvarez, urubol sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga hikala, mga sugin sa paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagaw. I-address lang, Nining Tulumanon. Handumanan sa Sakawit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez, Building Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubagay pa daw sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon,